Sa lungsod sa Compostela, girunda sa mga ahente sa National Bureau of Investigation kining gihulagway nga illegal nga pagpamaligya og produktong petrolyo diha sa komunidad. Atong sayra ng detalye sa report ni Nico Sereno. Walo ka drum sa diesel fuel ang nakumpiskar sa taga National Bureau of Investigation gikan sa Saka Compound sa Barangay Kanamukan, lungsod sa Compostela. Sa gibanaba ng 200 litros kada drum, musumada kinitanan sa 1,600 kalitros. Gibanaba ng mubalor og 130,000 pesos. Matud sa NBI, kalapasan kini sa Presidential Decree 1865 kabahin sa illegal trading sa petroleum products. Ang isang entity, bago ka magbenta ng petroleum products, kailangan mayroon kang certificate of compliance from the Department of Energy. Without the COC, well, that makes your activities illegal. Ikumpara sa presyo sa merkado karon nga tag 79 ngadto sa 82 pesos kada litro, sa maong dapit, gibaligya ang diesel sa tag 65 pesos kada litro. Gisusi kun posibleng paihi o gikan kini sa trucking companies ang supply. Nabantayan sa NBI ngang ubang gibaligya, posibleng adulterated o nasagulan pa og tubig. Storage ng petroleum products nila kasi in open space, at yung mga drum na may laman na petroleum products ay posibleng contaminated ng ulan, ganyan, or dumi. So, gamble talaga pag ikaw bumili at gamitin mo sa sasakyan mo yon. Gitanggong karon sa NBI detention cell ang mga dinakpan nga sila si Dexter Pasaol, Orlando Ocon, Joseph Ocon o Jonas Bantawing. Sa interview, gipasabot ni Pasaol, kinsa mo'y nagduma sa negosyo nga mga usa ka tuig na sila nag-operate ni ini. Gikan kuno sa mga host sa oil tankers ang ilang supply sa krudo. Kanaro mga host sa tractor ba? Among titiyon niya mo. Sobra mga usa ka balde ka pinamor na digo mo, sir. Dili na pa yezer. Host. Ubani Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak.